Naman sa day ka. Relax ako. Kapoy na kayo ba? Relax? Kinsay makarelax sa itong sitwasyon na? Tay, gusto natin mo, Pogi. Mura lang ka mo sumersahin sa kalagot ba? Aw, amigo raman mi ato. Aw, amigo raman di ay. Yung kung makariyak ka, mura jug ka mo. Pogi, ay pagpadala sa imong kalagot. Kay dili siya na mo nisulot taog nindot. Kabalo ka, I've been there before. Basta oy, yan ako gikan. Basta ako ma-advise lang sa imo ha. Doon na siya. Pwede mo palayo ka gamay kay basig marilisan ka sa kung wala ba? Stricto ha, pwede mo uy. Siguro nakatuos akong nakita ba? My gosh! Mon nakailang babae! Dalira po ni mo nakamove on, oy! Gusto pa kayo maghihulat? Go na! Isa. Ako na naman na isa. Dali, huy, Pogi! I hate you! Sexy pa kayong gipulis ako, ah! Makaligod na kayong naon-naon ba? Mapitin na itong ilabas sa iya, ha? Nya mo itong ibuhat niya. Baga, dyan kay gnaong, uy. Kung naalang siya diri, kung naalang dyan siya, laparuho dyan ako siya ba? Mon, gipuli na gid ko nimo sa sexy nga babae ba? James, bengon ko nga! Munchulo? Ay, bagay sila. G? Oops! Time sa, ay doos ako, ah! Grabe tutok ni Pogi sa lips ni girl, oh. Pero, pareha naman may lipstick ang gamit na ba? Pero siguro, magbuo siguro ni ba? Pero nga wala may lakainana pa sa kuha, eh. Kasi kulangan na siguro ng lipstick ako nuwagan. Sige, mapiktusan dyan ka sa kuha. Naglagot ba ko ni mo, ha? Last na lang na yung mong lakaw. Masyakit dyan ko ron. Tabak! Basta driver, sweet lover, seryoso mo higog mawag dili liar. Apingan ka kanuna yo my baby girl. How dare you? Isa itong babae mong kauban. Ha? Kulang pa ko para sa imo, ha? Cars na ba ni girl, uy? Pangit ba ako? Kapalit-palit ba ako? Tubag! Kadlok na ba na nila, uy? Nasubraan na kag tan-og sa lida ba? Pwede pa explainon sa kuno nimo? Nya kisa man itong babae kauban ni mo? 60 pagid kayo. Nya nagordingas pagid mo. Bae? Wala mo kulaing babae. Buot pasabot nimo kato? Lingi ra god call. Brad! Ganun wala naman kayo paramdam? G, ipangita na ako akong kagalingon. Pero na-realize na ako na mas nakita na ko ang kagalingon, kauban ka. Ikaw gihapon, bisan pa og langit yuta ang atuwa makalay. PDA kay mo ha? Ay, PDA ay. G, sorry ha. Accept na ako imong sorry, pero hindi na ako malimtan yung pabiya sa kuha. G, kunyang hapon na, magulat to sa imo ha. Magulat to sa kananan. Hala, ako na naman isa diri ay. Pero minalan siya kumabiyaan, ani ba? Pre, ganang dugay ba pre? Murag rush hour naman. Sayang mga pasahero ron ba? Ulat-ulat ng good pre. Muna lang tingali ko. Nano ko pre? Sinsya kay pre ha? Basta driver, sweet lover, seryoso mo igugma og dili liar. Apingan ka kakayo my baby girl. Baby girl?
Performance level ah. Basta driver, sweet lover Seryoso mo higugma o dili liar Ang pingan ka kanuna, you're my baby girl Di legit ka pasalan cause I love you more Basta driver, sweet lover Seryoso mo higugma o dili liar Basta driver, sweet lover, seryoso baby girl. Munmon? Nag-inom naman noon ka? Pre, Basta driver, Pre. sweet lover Seryoso mo pre, uy pre, pre mo na ning kanta akong gipabuhat pre. Amo ni gisulat among Jibindi pre. Katong kuan ba? Magiitang masiro ay sa sikihor. Magamit na to ni pangharana ba? Pwede. Tara, tara pre. Tara. Pre. Alisa, ganyan ka na natulog ba? Inom so. Ibalik mo ko ganiha. Pero tayo mo naman tulog ka. Diretso lang ko diri ah. G, kunyang hapon na, magulat to sa imo ha. Magulat to sa kananan. Baby girl! Basta driver, sweet lover